Nagkugwa siya rin ang balay niya, oh. May buntag, boss. Usa maya tao, mutabang kay Iray, ikaw awit rin tumoy. Ay, dili, boss. Mamang giayo man nimo na, boss. Ay, natural na guba. Malisod ko, mag-aayo kong dili guba. Ay, dili, boss. Muagi man kuno si Kapitan Ron. Basig makita na imong balay ba? Naguba. Basig niya tagaan kag ayuda. Tagaan kag sen. Ay, tuod mo na ba si Kapitan? Kas assistant sa una imong buti pa sa bawt. Bidat ipang labay na, karaan ka. Sige, boss. Tiwas na sa naguba, boss. Kaya mo adto pang sa uwan. Magpaibalo pang, oh. Sige, salamat. Ay, tigasuya dia! Kung saan naghatag sa gobyerno, dawata! Ay, tigasuya! Ah! Kisa ba hindi masuya na? Imo ba ka ako manok? Ano mga goal magkaana nga pariyara mo na sudan? Usa na kalahian di ana? Dilig yun! Mas lamig yun tatong baka, pero angul ka! Animal ka! Pariyara matang dua-dua! Dua ka manok, dua ka baka! Dilig yun! Hangul yung kayo ka! Pwede mo po ka ng usa ka baka nimo, ihatag na ko! Yun ka na akong usa ka manok, imuhon! Hangol yung kayo kang tuknuya ka! Mas animal ka! Kapalo na luto ng dua ka baka, ipangawal na sa pamilya! Dalo! Hikawan! Inot! Hakop! Kaya sila ka po, kaaway tungod na sudan. Yay! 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 Ulit! Talo na kayo! Ulima! Yay! Inan! Kalma. Kay kapitan ko. Kalma. Di man sad katagalaing barangay Tuknoy. Di sad katagalaing barangay Alje. Di ako'y barangay Tanod, oh. Di mo patuog, puspusan mo ani ron. Kaya naka-record di siya, nag-aaway ko no mo. Kung sa may hinungdan anay, pwede man nato na istoryahan og tarong. Dili, good kap! Ikaw yung hinungdan, ani kap! Uy, kasi ako. Oh, ikaw kap! Iwanin mo tarong agbahi ng manok o baka! Kaya na ay suya, aning sulong sa amo ah! Kaya suya siya kaya nga manok iya ako baka! Uy, si manok ug baka. Nang akong nahinumduman nga akong gihatag na ayuda, usa ka kilong bugas, 2 ka tinapa, og 2 ka noodles. Ora man to, basing sa laing kandidato to nang hatag og manok ug baka. Maubitaw kap, kay kanang imo hinatag nga noodles, flavor baka og chicken, ug kaning suyaan mo sulong og balay, kay nga anong chicken niya ako baka. Buhatag ani mo i-arrange, kay magkagubamog silingan. Uy, pagkalaman kag istorya, ang akong trabaho sa barangay tighatag ra kog budget. Nya ang garipak sa ayuda kaning Tanod. Mo ni basulan ninyo. Tala. Sige, dasmag! Kamu pa'y mag-isog-isog, kamu pa'y gitagaag ayuda, ha? Pariyara man unta ng noodles. Sige, huwag may simod mo nga nila, hindi mo kasigot anang sabaw, anak. Sige. May buntag kap. Oy, may buntag. Mangatag maguro karog ayuda ron ka. May dungdungog na ka, mao nga hinahinay pa naman kung tayo hayrit mo balay. Hinahinay ayo. Giayo o giayo ko ba? Dili ka, lain kayo, makapandol manggod. Ay, tuod ka, panghatag karong ayuda? Talking about ayuda, na ako'y ayuda toon, gipanghatag karon. Dawata kini. Gamay lang tuod, apan, dako kay nagtabang sa atong matag adlaw na panginahanglan. Mao ngayo kalimot karong Mayo, puhon, mang amboy sa inyong baluta. Patay kap, di ko kaabtag mayo ani kap, di po ko kabutar. Pudot sa munggos. Pudjot na munggos to. Ayaw ka na tawag og pudjot lang nga munggos kay kana pwede na siya nimo itanom mo sa lingsing na siya ug mudaghan. Pwede ka makahatag sa imong silingan nga nag-away hadto. Oh, deputy pase. Ug alob ko na ako nabuak akong lusong ani og. Dili lang na siya basta-basta nga tipasi kay kana siyang humaya pwede na nimo itanom sa mala. Ug kana siya makaani ka na puhon tungag sako. Ang uban pwede nimo imuon og binhi. Ang uban pwede nimo kanon. Gairas pa ko ning humaya kap, nahurot na nigmaya. Nya kini ito gane. Aw kane makauno na ako nagkailungag ug pamahaw na eh. Ayaw! Kaya ka na siya nga itlog, pwede na nimo siya palumluman sa imong inaan. Ug wala ka inaan, pwede na nimo ikaw ray mo lumlum. Kay kabalo ko ka na imong bulog init. Patay binuang man imo ka. Ang akuara unta ani kap nga mga igog ayuda kag ipalit lagi sil.
Og masin imong kinahanglan, aduna tay Sunny Game App. Kani siya may earning app ni siya, ma-download nimo. Tagaan ka na og link. Ibutang na ako ni sa description. I-download ni siya. Dara. Ako ipakita nimo ang pamaagya ni para makakwarta ka. So mo rin ni siya. I-download nimo, install. So, i-register imong number. Tapos mo send nimo ang code. Tas pwede na ka makadulaan na. Sure po nga maka-income na. Yes, 100% maka-income ni siya. Gamit imo ang GCash. Kung maka-income na, so magabayad ta na. Dili, kay naa na siya ay free nga 5 pesos. Pwede na ka mo dula na yon imong padaghanon. Tas pag mo about og 300 pesos, pwede na nimo siyang ma-cash out padlong sa imong GCash. So sayon ra ang pag-link sa GCash. Ibutang ang number sa imong GCash. Tapos diretso na siya dito, ma-withdraw na nimo ang daog. Maong pagdula na ni Sunny Game kay dagan ni siyang dula. Aduna ni siya ay Dragon Tiger, Dragon Tiger Max, Dragon Tiger Plus, Color Jump, Red and Black, Fishing, Fruit Slot, Star 97, og 88 slot. Tapos na pa'y coming soon ang pusoy. So, sa may mong gipaabot, dula na para makabalik kag scene sa imong balay. Okay, magdula ko. O, pagdulay mo.